everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Tuod, ang iyang dugo nga gikan sa iyang samad, dili puwa. Asul ang kulor siyang dugo, Ilsa. Blue. Ug usay po di pasabot. Ikaw, doktor ka man Armando. Makapasabot ka ba niini? Ilsa, kitang mga normal nga tao. Kitang gipanganak din sa itong kalibutan. Managsama lang. Puwa ang atong dugo. Mortal kita. Ug siya? Unsa man siya? Bisag dili pa iagi og laboratory test na niya dugo. Kay unsa man gyud di ay Armando? Unsa man gyud ang babayhana? Usa siya ka alien. Alien kining babayhana? Mao ba, Armando? Oh, Ilsa. Kinuo ko. Buhay pa ba siya? May pulso pa. Apan, hilay kayo. Lahi ang bestida nga iyang gisulob, Armando. Hingon sa nahisama sa bestida sa mga prinsesa, ugray na sa karaang panahon, di ba? Ato na siyang tabangon, Ilsa. Kinahanglan mabuhi siya. O sige, Armando. Buhata ang tanan aron nga mabuhi pa siya. Kaniyot, itaon ko ang oxygen. Armando, nauli na siya siyang panimuot. Kisa ka, ganong may dako kang samad sa imong buko-buko. Ako si sa Estia. Gigugod ko sa akong mga kaaway. Hila kong gipana. Og tagadiin ka? Asa man ang inyo? Nganong lahi man ang imong dugo? Kulor asul ang imuhang dugo. Gikan ko sa laing kalibutan na. Naabot ko din sa inyong kalibutan. Tinuod yun di ay. Usa ka ka-alien? Di na ko maglangay. Di na ko magtugay. Ingon sa muha na nga akong kinabuhi. Apa na? Mabalik ko. Og ang bini ko ninyo. Ha? Unsay buot mo ipasabot? Ha? Nihilak siya. O tanawa ang iyang mga luha, Armando. Kung mga tagak na kini sa gikan sa iyang mga mata, dili na kiniluha. Nahisama siya sa mga kinusikusing mga buwak. Kulor puwa. Armando, wala siya magtingog. Wa na siya pulso. Patay na siya. Hala! Si Wasay man ko, di ba? Muhallam ko. Muhallam ko kadaghan kay Wasay ko. Hala. Kabayin din mo, hala. Hala. Ah. Oy. Ako'y natinga. Nga nang natinga magkang itoya ka. Oh, nalimot ko, duwindir mo ka, no? Nga natinga magkang duwindi, ha ka? Dinding libat. Oy, duwinding tanom ang o. Ang imong buhok sa o, dili man buhok, mga tanom man na, mga dahon. Usa kag harbison ko na mga dahon nimo sa imong buhok. Ha? Hayag na mo kayo. Nigilaw ang mga dahon sa pagka-green. Saan ang dahon na? Ngit pa din lasang, nagunsam ta din lasang. Kanon din ni matigihunong sa imong dahong mulupad. Buha nga kaniadto, ay kinabuhi ni Laura o Long James, fantasy. Karon, namatay las inday irang. Niyan sad ni, naabot sa din dwindis ko kinabuhi. Dita. Oy, mag-uul sa day kang dwindi man ka. Oy, kagamay. Kagamay na mo kasing-kasing ka, no? Unsa? Bayabas? Dada ang imong juice, mom. Ibutang lang, Remigio. Remy attorney. Nahala, Remy. Ibutang niya. O sige na, magalakaw ka na. Yes, mom. Excuse me.
Unsa man nato ron? Nga namatay naman na siya. Pero tayo sa Armando, wa ka nga nabuang lang ka na siya. Nga nagpakaroon ingnon lang siyang prinsesa siya. O nga may kaaway kuno siyang nagukod niya. Dili, Ilsa. Tataw kayo. Nga nagsulti siya sa tinuod. Nga siya, maogi siya. Tungkol kay atong nasaksihan ang iyang dugo. Nan, unsa man na nato siya ron? Nga patay naman na siya. Patay na ang maong babae. I-donate ko siya sa naka-hospital. Oh. Sa mga scientist. Unsa? Ayaw, Armando. Ayaw. Ilsa, Gusto ko nga ilubong ta siya sa tarong Armando. Dili ko gustong yamaan lang nato ang patay niyang lawat. mas dunay dakong makuhang benepisyo ang mga scientist di istiya kung katunan ang iyang lawas og dugo. Apan Armando, Lahi siya og dugo. Masin og ugon sa... makaayo ang iyang dugo ngadto sa mga masakiton nga wa na'y kayuhan, Ilsa. Armando, Karon na yun, ihatag ko siya sa kadagkuan sa ospital. dili. Ilsa, Dili ko musugot. Ilsa, Abogada ko. Dili ko doktor sama nimo Armando. Apan bisan mao kini ang akong profesyon Armando. Maantigo ko maluoy. May kasing-kasing ko mubati. malagsama kita, Ilsa. Dili ko musugot nga i-donate mo ang iyang patayng lawas dito sa ospital. Aron praktisan kini sa mga doktor. Lakip na ang iyang dugo. Nagtanaw ko siyang hitsura, bisan patay na siya. Dibati ko kaluoy Armando. Ingon pa sa naghangyo siya kanako, nga dili siya ibasta-basta na lang ang iyang lawas sa paghatag sa nagduma sa siyensya. Oh, Ilsa. Basta, dili ko musugot Armando. Dili gyud. Huwag ka ba makadungog? Niingon siya. Mubalik siya. Ug nga ato siyang ampingan. Apan patay na siya, Ilsa. Basin mo balik ang iyang espiritu. Ug mapuhi siya Armando. Ilsa. Ayaw ko ninyo sa likoy. Maluoy mo. Niya na kita sa tong kwarto. Apan, naglabad akong nga gahula-una kung usao na siya. Angay pa pagkong labdon ang imong Hmm? Sayon ra ka na, mahal kong bana. Ato siyang hayaon din sa atong panimay. Oh, Indulhin siya ka na to ang makatapang, di ba? Wala una na sa pagkakaroon sa imong una-una, Armando. Wala na tayo problema bahin ni Ana. Ang atong problema karon, mga gusto pa ko og anak. Soya na to pasin og may mahimo pa ta. ikaw, Gyud. Kung ikaw na yung paraig, no? Tigyo ko kabalibat. Masaya kung gusto nga, mga anak ta. Apan, kung usagani, kung di gyud ihatag sa kitasaan, dawato na nato. Mag-wish o na ta before ta mag-loving-loving. Atong ihangyo sa Ginoo. Noon ta, makabato na gid kita og anak. Ilsa, mahal ko kayo ikaw. Mahal ko sa ikaw, Armando. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.